presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Lokining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Mera. Mayang pagminaw sa Lex Pino. Niyan ako sa amo. Thank you sa paghatod, babe. Anything for you, babe. Basta money to money, ha? Mahal kita ka. Mahal sad kayo, tika, babe. Mulakaw ka? Yes, ma. Anniversary naman ni Josh. Oo, di ay no. Manglakaw mong giday mo no, kada anniversary ninyo nak no? Oh, ma. Taod-taod naman sa di ay mo. Since high school pagod mo, hangtod na lang na mo trabaho ron. Od sa man, wa pa mo'y planong magpakasal? Magisgot-isgot naman ni Ana, ma. Pero mo'y mong focus ron nga, magtigom lang una. Sakto sad. Sakto sad na, anak. Oh, excuse ma, ha. Si Josh nanawag. Hello? Babe, Mira. Sorry ha. Sa sunod na maglakaw. Busy kay ko ron. Di pabiyan akong trabaho. Oh, mao ba, babe? How about, ito na di ka sa inyo ni gabi eh. Ayaw na. Kaya basig, mag-abihan na ito. Sige. Next time na lang. I love you. Bye. I love you too. Dili madayon inyong lakaw, nak? Busy ko no siya, ma. Unya, kinakailis naman ka. Magkikita na lang ko sa akong amiga nga si Claire, ma. Kagwapa gud nato ron. Anniversary na mo ni Josh ron. Supposedly, maglakaw unta mi, pero busy ko no kayo siya sa trabaho. O niya, nugod mo sa akong outfit nga, dali na ko ilaag. Mong ikaw na lang kong gitawagan. Mao di ay. Mayo gani kay rest day na ko ron. Maulagi. Pero best, dili ko pwedeng magtukay ha, kay nasabi ako'y commitment ron. Ay, subyaan ko ni mo din, he. Manglood niya akong gikasabot ba? Mao ba? Sige Claire, okay ra. Kalit-kalit man sa ako pag-invite ni mo. Next time, kung mang-invite ka ni kanako, kanang ahead of time, okay? Sige. Ay, pero may naman ang busy si Josh, oy. Wala naman kasi time na ako. Murag lima nakabuko kong text niya today. Pero until now, gabiin na lang. Wa pagyapon siya i-reply. Si Josh. Babe, sorry. Akong na-silent akong phone. Wa ko makabantay nga na text day ka. Akong tawagan, be. Hello? Hello, babe. Di ko ito. Saan pa kayo dali? Hello, Josh. Tay ka na. Bye. Gipawang ititso. Nag-tag siya. Dili ta magtumong Mayong sa pagminaw pakayo. sa Na Lex ako's Pino. diskuhan ron. Nilaag siya nga. Uwa magpahibaw na ako. Pero may na lang siyang busy. Wala ang namagkani siya nga dili mananghid na ako. Dili mo ka na siya yung anak sa una. Day, ayok palapit eh. Watas imnanan ha, ni atas kapihanan. Ribong na lang ang mga tao nga mula pa din sa tungtungod ko na unsa ka. Sakit na kayo kong dughan, Claire. Pila na may kabuhan nga ingon, ani. Og pila na sa tabuan nga nagsige kag hilak. Pero hindi naman na mo siya buwagan aron mausar ang sakit. Kasi nga ana o. Wa na say klaro nimo. Pero mahal na ko siya. Ang pangutana, nasuklian pa ba og tarong imong pagmahal ngadto niya? Claire. Ikaw no? Sa tinuod lang, nangluod na ba ko nimo? Mahinumdum lang ka na ako kung dili mo okay si Josh. Pero kung okay gani mo, wasad ka. Dili ka mo chat na ako. Dili ka magparamdam. Pero ako, every time nga nakinahanglan ka na ako, naadayon ko. Sorry na, God. Wa man sa kay uyab, God. Pero dili uyab akong kinahanglan. Ikaw! Amiga ko tika. Mura nag-igsuon ang akong tanaw ni mo, day. Usa pa, naibaw baya ka ha nga.
Ako na lang ungang akong papa mo inaa. Only child ba ako? Ya akong mama, few years ago, patay na. Day, sabta lang sagod ko. Ambot ni mo, eh. Basta lagi, kung ma-okay na sa mga ng Josh, unya ako na siya magkinahanglan ni mo. Dili gani ka mo tunga, mangluod na gid ko. Day, Claire. Here. Flowers for you. Milagro kayo karon. Na-realize mo ko nga late nga dako kay ko pagkawang mo. Maong, niya ko. Namawi. Mao ba? Mira, sorry sa tanan. To be honest, nakalitan kay gusto ko nimong kausaban ron. Dili mo gud kay ingon anak sa una. Naibaw ko. Nainaw nga napasakitan giti ka. Maong, niya, pasagdi ko nga mamawi ni mo, okay? Josh, Isa mo na. si Claire nanawag na ako. Pwede bag unya na? Karon na beta na ko yung balik. Gusto kong way samok na to. Gusto ka? Ay, noon. Masabot naman sa dis, Claire. Isilent lang yun ako kong phone. Sige. Nalipay kay ko nga na okay na mi si Josh. Abi ka na ako nga magabuwag mig dayon. Oh, uy, kanagan pag-miss calls kay ka ni Claire. Ako siyang i-return call, B. The number you have dialed is either Mayong unattended or pagbuminaw out sa of Dili man Live makontak. Pinoy. Please try your call later. Wa baka tumang luod na ako. Sa may sige tawag mo? Di ba ang kabisi ko? Wa na mo kay tawag-tawag na ako. Wa na sa ta magkita. Gusto lang kong mangumusta ni mo. Busy ko, Mira. Di ka makasabot. Sorry, babe. Sige, text lang unya akong dili nakabisi. Abi na kong mausap na si Josh. Umamawi na ako. Pero dili man di ay. Nagkadugay. Mas nagkagrabe man. Bugnaw na kayo siya na ako. Unya, permi na lang siyang saputon. Dili na sana ako makontak si Claire. Di ba ako nagluod dito siya na ako? Pila nakabuwan gawa na ko'y balita pa ba? Hindi si Josh nag-text. Sorry kung isapot-sapotan di ka. Pero Mira, I need to talk to you in person. Magkita ta after na ako din eh. Bahin sa unsa ka ha? Kung unsa may gusto nimong isulti na ako, isulti na. Di na ako maglangay pa nga. Pero, Mira, undangon na yun na to. Di na ako. Josh, Di na ako happy. And kay ba akong wala sa akong mahatag ni mong kalipay. I-deserve mo. Mira, sorry. Pero gusto ko nga ako lang siyang kaugalingon ng akong nauna-on ron. Tingali na baguhan ko sa kalibutan nga wa ka. Doon ay mga butang nga gusto na kong buhaton nga ako ra. Nga din ako kinahanglan pang manangit mo. Josh, Sukat sa high school pa ta. Pero may nakita ang magsikuyo. Og, to be honest, apulan ako. Sakit para na ako tungod kay di ko gustong pasakitan ka. Pero, the more nga ako ni padukayon pa, mas masakitan lang tika. Josh. Sorry, Mira. Sorry. Nak, 8 na katuig sukad nga nagkabuwag mong Josh. Wa pag yung kay planong musod og laing relasyon? Wa pa may nasaag, ma. Naay mga nang mayab pero dili ko ganahan. Sige lang. 30 pa man sad ka. May kahigayunan pa. Pero unta, ayaw pala binak ha. Kung kinahanglan nga mula aga, sige. Buhata aron malingaw ka. Salamat, ma. Ay, mag-Facebook na lang ko, be. Huwag mo kilingaw, eh. Oh, si Claire? Uy, active na di siya balik sa Facebook? Oh, wait. Engaged na siya? Hala!
Tanawon ko na nato, bihin sa iyong pamanhon nun. Ay, taod-taod na gid nga, wa ko'y balita pa bahin niya. Oh, si Josh? Si Josh, ang fiancé niya? Wrong, guilty, I kept quiet so I could keep you. Wa ko makasabot sa kong gibati sa dihang ako nakita. Nga kaslunon na di ay akong long-time ex-boyfriend nga grabe kong nasakitan nga doon sa akong best friend. Nasakitan kay ko sa kunay bawaan. Kani, nagsaan kong message sa akong best friend nga si Claire ug ni congrats ko. Pero igo ako niyang kisin. Og didto ko mas nasakitan. Kaya ang best friend nako nga mura na akong igsuon, mura nagwa makailan ako. Mura bag, dili na ko part siyang kinabuhi. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita may higalan kaagi ni Mira nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagalan. Twitter. You betrayed Ang mong kaagi gibahatan do sa radyo ni Jelly Haka gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala at mga sukin ti pagdadaw, kinasingkasing ko kidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Remember I brought her up. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Atty. Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Bing, 25 anyos og single. Nagpuyo sa Mandawi City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa usa ka kliyente nga among naserbisyuhan kay naamang ko sa house cleaning services magtrabaho. Aron inyong hisabtan, sugdo na ako sa dihang nang-apply pa ko nining trabaho ah. Ingon ini ang mga panghitabo. Asa man ka? Madto ko sa kong amiga man Ingon man siya nga nakuno siya ipasudlan ako nga trabaho. Mao ba? Unsa man trabaho ah? Na, kanawa pa na ako mahibaw man Padtuon lagi ko niya ron kay kuwang kuno silang tao. Mao ba? Nahala, sige, pag-amping dito. Mao ni ako amigo, ma'am. Kugihan ra ba ni? Oh, kay baw ka kang mulimpyo dong. Mulimpyo og unsa ma'am. Bahay. Usa mi ka house cleaning services. Kada naay mo kontak na mo aron magpalimpyo sa ilang bahay at tuon day ninyo sa ilang bahay. Mao ba ma'am? O kaya kay nako ma'am Oh, good. Ayog ka balaka. Basta makita lang nako nga maayog kang mo trabaho. Muhatag kog bonus. Sige ma'am, salamat kay ma'am. Kano sa ko magsugod ma'am? Oh, maayo hinuundo nga na nakitrabaho. Lagi man pinangga gigihapon ko sa Ginoo balag wa ko makagraduate og high school. Basta buotan nanyo kadong. Dili jud kaniya pasagda. Usa pa, daogon na maginas diskarte ba ang tanan? Dapat na kahuman og eskwela diha pero tambay man gihapon. Mao lagi nay. Oy, lang lain pa ato. Kano sa man ka magsugod? Manawag na sila nako noy kung nanay magpalimpyo og bahay. Oh, maayo hinuundong. Mao ni atong limpyuhan, Bing. Dako silang bahay no. Tinuod yun na. Abi naman no, kasagaran yun sa atong limpyuhan no. Mga dato man yun, kay kasagaran gud anak nila, mga busy man. Way time para mag-general cleaning. Ilabi pa kay dako gite ni ilang bahay. Mo nang makontak yun na sila nato. Mao lagi hinduta ka no kun pohon kita na siya na ay ingon ani kadako. Mao yun. Pero murag imposible kay na Bing oy. Mao di na lang ko pang ambisyon ana kay unsa ra gud ta. Ay, mao lagi. Limpyo kayo tuod yung agis pagpaglimpyo di sa kubay. Ug tungod kay gigirahan ko sa maayon yung serbisyo, hatagan ko kamo og tip. Sa tagsa ka ninyo. Wow! Salamat kay sir. Salamat kay sir. Keep up the good work. Sugod karon, kada gusto kong magpalimpyo di sa kong bay, kamay akong mutakot. Hala sir, uy, salamat kay sir, uy. Salamat gid kay sir sa imong kaayo sir.
Mao ba? Ay, umayo noon kay buutan ng inyong kliyente ganina dong. Lagi noy, dili arte o niya. Maigis yung tao. Pero dong, pagbantay gihapon sa mong liho ka. Nga naman noy. Dili ba parehas og batasan ng mga tao? Tingali, buutan jud inyong kliyente ganina. Pero basin ba yapon? Makataymi mong kliyente nga buangon. Ilabi pa kay kasagaran nga bahay nga inyong atuan. Mga dato jud may tag-iya. Oh, nahibaw man ko ana noy. Masagid mi magpatagka sa among lihok noy. Dobling amping man gyud mi hinoon. Aw, maayo noon dong kumauna. Marag, lain nun, batasan ng taga sa bahay nga atong limpyuhan, no? Donggan ka gani na. Limpyo na lang diyo eh. Iwasan na diyo. Nahigis yung batasan sa mga kliyente nga atong nasugatan, ay. Mao lagi. Mapaspasin ang lihok nimo din ha. Aron nga makaadto na ta. Naglimpyo man silang atinura sa mga CR. O di, tabangan na to. Kuha na to din sa sala aron nga madali. Hapit na basta tamahaman. Ay, kinsa nagkuha sa akong cellphone din eh. Sir? Tugan mo tinuod. Usa ninyo may nagkuha, no? Sir, wa man taon mi ana sir. Dili man taon mi manghilabot sir. Nang limpyo man mi dinhi. Ah, kamoy rin ni adin karon. Dinhi to na akong gibutang pero nawa na dinhi. Oh, sir. Way mo gawas sa akong panimaya. Hangtod nga dili makitaan ang akong gipangita. Sir. Una higayon to na kung nakasugat na ingon ato nga problema. Nga gipasangin lan mi sa butan nga wa na mo buhata. Og aron na gid nga mutuo siya nga wa gid mi manghilabot, wa gid mi mugawa sa ila hangtod nga dili niya ma-inspect ang tagsa-tagsa namo ka mga bag. Pero wa gid siya nakita. Pero lagi kay kamera may tao dito atong higayuna. Hugot gid ang iyang pagtuo nga naara namo ang nagkuha sa ang cellphone. Pero ang pinaka wa gid nako damha. Ikaw may nagkuha sa akong cellphone buanga ka. Ako sir? Ano ako man sir? Ikaw may akong nakita nga pwedeng mukuha sa akong cellphone. Ganina ra akong nakabantay nimo nga murag ako ray imong gipanindan. Sir, dili taon ko yung nana nga klases pagkatao sir. Uy. Maginom niya! Pusilon di karon! Oh, sir. Kulba kayo mo. Dili lalim nga kong gibati ganina. Ayaw ka bala ka. Nasitol na kini sa kapulisan. Grapiha lagi tauhan na, ma'am. Bisag iya nang itanaw ang maong isikabag, pero padayon di apon siya na masangil na mo, ma'am. Nanunya unsa naman, Bing. Okay na ka? Dili! Ilasang kong tawhanan dong. Bisa pagdato siya. Ikiha na to siya. Manoy? Dili lalim iyang pasangil mo. Dihulga pa kanyang pusilon kaniya. Unya nga pusilon ka yun. Unsaon na lang. Manoy? Ako dong, nagduda kong modus na to niya. O dili kay karon na lang higayunan niyang gibuhat. Manoy? Nagdako ko nga akong maguwang mao'y mi barog isip inahan og amahan ako. Kay sayo mang nawa sila si mama ug papa. Gikan namo tungod sa aksidente, mga kunto na gani dili maayong mahitabo nako. Si Manoy gid ako ang grabe gid kaayo nga makaprotektar. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Namasangil ang kliyente nako nga ako kuno mao'y nang hilabot sa cellphone. Ug nakadungog gid ang akong mga kauban ato higayuna nga ako man iyang gipasanginlan. Unsa man kasuha ang pwede namong ipasaka batok niya? Ikaduhang pangutana. Ang nakakulba gid nako grabe ni atong higayuna kay iya kong gihulga nga pusilon. Unsa man sang kasuha ang angay namong ipasaka atong bahina? Ikatulong pangutana. Kung magpasaka mi og kaso sa akong Manoy batok atong hitabua, gasto ba? Mga pila masag kay magasto? Ug asa mi pwedeng muduol? Ikaw pat og katapusan. Doon na ba'y libreng attorney nga pwede na to na ikonsulta bahin ini? Asa man po og unsay mga kinahanglan namong andamon? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran
Bing. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw. Ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal, personal, problema sa to mga kapikas karelasyon, mga dokumento natay mga pangutanang legal dinha kabahin sa balaod. Ipada ninyo ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Mahimo sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga sukintig paminaw from Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tanang mga naminaw nato pinaagi sa Facebook account. Dako kayo namong pasalamat nga naamo kanunay nag-abiba namo. Thank you kaayo ninyo guys. And nga nangita gyud mo paagi makapaminaw sa tuang programa sus kanindot gyud ana gyud no. Big shout out sa mga manag-drive silang mga sakyanan, sa ilang mga taxi, sa ilahang mga Grab, sa mga naninda. Hello ninyo, kumusta mo din ha? No, salamat kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, no? And ato ang letter sender taga Mandaue City, Mayor Jonky Uwano, our new mayor under the new Mandaue, no, one Mandaue. Ug sa ato ang Lone District na Congresswoman Lollipop Uwano Dizon. Hello ninyo. And sa tanang mga silingan ako des Mandaue, kumusta mong tanan din ha? Ato ang letter sender taga diha, taga Mandaue Hanon. Okay? Ang iyahang pangutana, kabahin ni sa kay nervisyo manggod ni siya. Marang cleaner ba? Uso na ba yan aro, no? Ang kana ganing mag-cleaner ta. Pero nakaengkwentro sa gyud ni siya kay naka-timing sa gyud og batig-batasan nga kliyente. Kay nga naman, kay usay kanang wala kitay panahon maglimpyo. So mga hire tag cleaner. Karon kay napasanginlan man to sa aton drama ganina, gipasanginlan siyang nagkuha og cellphone. Ang kapait kay gihulga pa siyang pusilon, no? Nakuan man to natos drama kaganina. So mo ni ang unang pangutana na masangil ang kliyente nako nga ako daw maoy nang hilabot sa iyang cellphone ug nakadungog gyud ang akong mga kauban atong higayuna nga ako maoy iyang gipasanginlan unsa man kasuha ang pwedeng namong ipasaka batok niya. Of course ang kanang pagdaot, pagmugna-mugna, bahid sa ato ang dungog pwede gyud na natong ikiha for oral defamation kay gipakauwawan baya ka gipasakaha gipasanginlan kag bati og di mao, no? Lisod sad bati kay nang inana. Ikaduhang pangutana atong higayuna non ang nakakulba kay iya kong gihulga nga pusilon unsa man sang kasuha ang iyahang angay ipasak angay pa din niya mapasaka kana bati na gyud kaayo na kana ganing kasuko mo no pero ayaw gyud mo panghulga mo buhat og dautan kay kanang ingon ana kalapasan gihapon na sa balaod that is called grave threats kana nga gihulga na kaniyag pusilon agoy unsay ang plano patyon ka tungod lang cellphone ya pasangil pagyud grave threats ang tawag ana aside sa iyang pagpakauwaw nimo ang iyang pagbahad no og dautan nimo that is a violation no of the revised penal code. Grave threats gyud ato ang pwedeng makihaan na ay gyud mo hulga kanina angay patyon gyud tika ba patyon tika ayaw gyud ipapusil tika agoy kanang inana no usahay yano kay na mo gawas sa atong baba pero careful mo grave threats na day grave threats na te. Ikatulong pangutana kung magpasa kami og kaso sa akong manoy batok atong hitabua gasto ba mga pila man sad kahay magasto og asa mi pwedeng muduol. Okay, kasong kriminal man ni siya. No? And dapat unta pagkahuman gyud ninyo og atong hitabua pablatter gyud na ninyo dayon, no? Bahalag later na mo file og kaso ipablatter gyud na. Now, ang kaning kasong kriminal, pwede mo ang pulis mo pasaka ani or kamo nya ang piskal man ang mahimo ninyong abogado. Kay criminal case gani, it's a violation of the law of the state. Kamo mo'y mahimong testigo sa ilahang paglapas sa balaod, no, sa ato ang gobyerno. Unya, apil na ana pod ang imuhang civil damages. Okay? So, practically speaking, kay gobyerno man, di ta mo bayad og abogado. Pero di po kumaingon nga wa gyud mo'y gastuhon. Sahay, kanang mga sirog-sirog sa gobyerno dugay. Pero, ang pag-attend na tog kaso kana gastusad baya kay usahay, mag-hearing, nya kinahanglan baya pud ta mo adto mo tunga, mawadtangan pud tag inadlawng sweldo, pliti, kaon. Kana mga ingon ana, diha ta magastuhan, diha pud ta makaingon hasol. Munang usahay maingon pud silang kapoy lang dila may padayon, pero kung nakalapas pud sa imuhang katungod, gahini pud nagpanahon, no? So kana, ang
unless mukuha mo private lawyer. Okay? Ikaupat, og katapusang pangutana, doon na ba'y libreng attorney nga pwede natong ikonsulta bahin ani. Asa mampod, ug unsay mga kinahanglan namong andamon, ako, gipablatter gid unta na ninyo. Pero, pwede mo mumuduol sa IBP, no? Cebu or Cebu City or Cebu Province para makapangayo mo og legal nga consultation og legal opinion ug unsay angay yung andamon, or pwede gud mo kanang mga abogado din sa City Hall sa Mandawi, mga buutan kay na sila. Pwede na gud na, and I'm very sure andam na sila muhatag og tambag ninyo sa imong mga pangutana. So adtua lang na ditong City Legal sa Mandawi sa City Hall. Wa ko kay asa kad dapitan sa Mandawi, pero I'm sure katultol ka sa ato ang City Hall. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.